sa bulong sa Dios sa kabungtagon. Sliced bread, dawata, ug kana ang bulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong adlaw. Ani usab kita sa atong buntagong tulumanon, ang sliced bread. Oktubre 31, 2025, Viernes, 30th week in ordinary time. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 14, versikulo 1 ngadto sa 6, nagsugid bahin sa pag-ayon Hesus sa usa ka masakiton nga nagkanayon. Usa niya nakadlaw ipapahulay, miadto si Hesus sa balay sa usa sa mga inilang Parisiyo aron mukaon, o gipanidaan siya pag-ayo sa mga tao. Unya dihay tao nga ang mga bitiis o mga bukton ng hupong nga miduol kang Hesus. Nangutana si Hesus sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Parisiyo, gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay? Apan wala sila mutubag. Unya gigunitan ni Hesus ang tao o giayo o gipalakaw. Unya miingon siya kanila, kung usa kaninyo may anak o may baka nga nahulog sa atabay sa adlawng igpapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlawa? Apan wala sila makatubag sa iyang pangutana. Si pamalandong, si Jesus may bisita sa usa ka kan-anan nga giandam sa usa sa mga pangulong Parisiyo. Din dito usab ang ubang mga Parisiyo o mga batid sa balaod sa mga Hudiyo. Ingon man dito usab ang tao nga ang mga bitiis o mga bukton ng hupong, dropsy. Apan klaro nga ang Parisiyo o guban pang bisita adunay lain nga intensyon. Dili lang sa pag-abi-abi ang ilang tuyo o gihuna-huna. Nagbantay sila pag-ayo kang Hesus. Sa laing pagkasulti, suko sila kayo kaniya. Kining masakiton nga tao dito sa kananan kay gigamit sa isip paon sa paglitag kang Hesus. Planted. Gituyo siya pagdala aron sa himuong pagsulay kang Hesus, aron masuta kung iya ba nga napason ang balaod sa mga Hudiyo pinaagi sa pag-ayo sa tao sa adlaw nga igpapahulay. Tuod man, giayo ni Hesus ang masakiton. Iyang gisugal ang pagkasuko sa labing gamhanang mga tao sa iyang panahon, alang lamang niining tao nga wala nganli. Ugani sa maong sitwasyon, daw sa nalipay pa si Hesus nga mahulog sa litag nga gipahimutang alang kaniya. Nagpadayag siya sa hingpit nga gugma nga walay pagpili. Naghatag siya og kinabuhi sa uban, bisan pa og nagkahulugan kini og pag-antos o kamatayon alang kaniya. Si Jesus nagpakita og bug-os nga pagtahod sa masakiton nga tao, pinaagi sa pagtubag sa iyang panginahanglan ug sa paggiya kaniya ngadto sa mas bug-os nga kinabuhi. Si Jesus nagpakita og usa ka matuod nga porma sa relihiyon nga nagtagad sa uban sa pagtahod nga angay sa ilang dignidad, isip mga tao nga gibuhat sumala sa dagway sa Dios ug bililhon sa pananaw sa Dios. Ang gugma nga gipakita ni Jesus sa mga tao, mao ang gugma niya kanatong tanan, ug ang gugma nga gusto niya nga ipaabot nato sa usag-usa. Isip mga sumusunod ni Jesus, kita gitawag nga magpadayon sa pagsunod sa iyang mga lakang. Ang iyang paagi sa pagpakigrelasyon sa uban mao ang mahimong ato sa tabang sa Espiritu Santo nga iyang gibubo sa atong mga kasing-kasing. Ang mga Parisiyo limitado tungod sa ilang pagkagahi
o dili mabawog nga pagsunod sa mga lagda. Ang istrikto nga pagsunod sa mga lagda usa kahalangdon nga buhat. Apan dili kini ang kaso kung kini magpugong kanadto gikan sa pagbuhat kung unsa ang maayo ug unsa ang matarong. Ang balaod sa akong pagtuo angay gayud nga muuyon sa mga maayong binuhatan, so long as they are not illegal, because the end still does not justify the means. Ang tao dili makahimog maayong buhat tungod sa kawalay pagdagad sa kaayuhan sa uban, ug ang daan ng mga panghuna-huna bahin sa mga tao makababag sa pagbuhat ug maayo sa uban. O sa katapusan, igsuon, unsa may nagpugong kanimo sa pagbuhat ug maayo, mao ba ang balaod o ang tao? Kanus-a ang imong personal nga kasinatian sa pagsupak sa lagda o balaod aron sa pagtabang sa uban. Dinhi na lamang ako kutob. Ako si Mario Matugas Mijares, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Bataygon,